Ayan, thank you very much sa patamsak dyan. Hello, hello, may love shout out sa inyo dyan. Thank you, thank you. Ayan. Ayan, thank you very much sa nagbagong tamsak. Ayan, hello, may love shout out sa inyo dyan. Magpakilala kayo para ma-shout out ko kayo, guys. Ayan, thank you very much sa patamsak. Sa baa man ang mga lamok. Yan, thank you very much patamsa kung anong GC ka, kung ka GC kita, pakilala naman kayo diyan para ma shout out ko kayo. I look at you. Sino kayo nandito? Hiling ubungga man ang laro. Wala, wala. Pagkapad, hindi pa rin nagpakilala. Kinakausap lang kita kapag ako'y nangangailangan. Ay, wait lang. Gagamitin ko yung ano ko. Uy, Lord, may lapaktay tayo dito. Baka mag-loading ko dito ba? Paktay tayo. Wait lang ha. Ipapasok ko muna yung isang account ko. Hello sa lahat. Ayan, hello to. Ayan, Brian Adlan Fitness. Ayan, thank you very much, Kuya Brian, sa papasok dyan. Ayan, thank you po. Wait lang. Ito na. Diyos ko, Mio Marimar. Ito na. Ayan, hello to Lourdes Gayuso. Tamsak sa'yo. Ayan, thank you very much to Lourdes Gayuso. Ayan, bibigyan kita ng jacket, Lourdes.
Wait lang, bibigyan kita ng jacket. Lourdes Gayoso. At si Kuya Brian din. Natawa si Kuya Brian. Ito na. Hello to Angela Jane. Ayan, shout out to Angela Jane. Ayan, ba't naging this message is held for review? Ba't naging held for review si Angela Jane? Ano bang ginawa mo, Angela Jane? Chat message held for review can seen by the hidden. Ba't naging hide to review yung iba? Ayan, hide for review si si Angela Jane. Ayan, tamsak sa'yo bro, sabi ni Lourdes Gayuso. Ayan. Hello sa lahat, sabi ni Kuya Brian. Ayaw kahadlok doy. Pag minyo na doy. Sa bukas pag minyo. Ay, Diyos mio, ayaw sentaon. Bawal, mapatay kwarta. Asa man ka doy? Di ako sa tagbiyan, ako sa tagbiyan, ako sa tagbi. Ayan, ako sa tagbiya. Wala po. Naka-head for review yung sa'yo eh. Bakat host. Anong bakat? Hindi naman nakita ah. Ngano hamin yun na baya si Undoy ito. Bahala si siya. Di sa ko mag-enjoy mano na namura. Unsa na may atong pakaon ani. Ginoo Marias. Eskwela sa yaoy mo eskwela sa. Ngano minyo na ba sa Undoy ito. Why sapi oy. Di sa magminjo. Dili magminjo tatakay Ginoo. Kawawan tagka 20. Na akong tagbi karon niya nag-online class ko. Ayan na eskwela usik ra kwarta, trabaho na agad para naa na kwarta. Uy Ginoo ko. Diyos ko ya di asa po na hong iasa po ng kwarta ya. Uy kay dali ra na siya mawa. Dali ra kayo mawa ng kwarta pero ang kalampusan nimo di jud na mawa. Always sa jud nang naa nimo. At least lang ba na nahuman ka pero ang kwarta baya mawala ra baya na. Mura po na siya color mo fade ra. Mo fade ra sa nang kwarta ya oy. Imagine ang well kuan mas nindot man tong bisan pa og kuan makahuwat pa man ng trabaho. Makahuwat ng trabaho ya oy pero pag ang kalampusan Ginoo ko dugay-dugay pa long process pa. Ngano ulaw nga mao na manauso minyo ba? Ginoo ko. Wajud na baw. Ginoo ko kakapoy-kapoy lang man nagmaminjo-minjog sayo. Asa man ka kwarta o eskwela. As for now, eskwela sa I don't need money. Aw kinanglan matag money pero you know na mo fade ra man ang kwarta lagi. Unya. Ang akong gusto is mahuman ko imagine na naman sa how tanang isuon niya na nahuman isa. At least lang. Ginoo ko. Dili
Ya ang kalampusan baya ya kadili baya wala baya na kanang value sa kwarta. Yo paninood oy. Ayan, shout out ni Undoy ito. Patay. Sa mukha. Lagi tinuod bitaw. Kay kumingon ta og kwarta. Sa mukha Square Brian ay. Kay kumenta kwarta di. Ang kwarta kay muhawa ra man na eh. Hindi dili man na magstay. Wa may forever sa kwarta. Unya, unya pero ang ang profession is always na pang future na jud na. Og nil hygiene. Kipangalan na ng igsuonon. Hi Rone, hi Gino. Ay, Diyos mayo marimar. Diyos ko mayo marimar kuya. Lagi. Ayan, hello sa 3 millions in my house. Thank you very much sa patamsak. Umuot rapot ang Kuya Brian ay. Aray. Kamusta man dira sa Thailand niya oy? si Mario mingaw nako. Tuwa naminjo na pod siya. Injo na pod siya. Nangaminjo na yung taon. Naminjo na sila lagi yung taon. Yay. Malanggod ng taga-dugan eh. Si Puti, si Hi Roger. Hi Roger. Ay, Diyos mo yung pangalan tanang isuon lagi. Pangalan dyan tanang isuon niya. Kay Dut Mayo Marimar. Ayan, 4 million in my house. Hello, mag-love shout out sa inyo dyan. Patamsak na bago hindi nyo pakatamsak si host. Sino bang nandito o hindi na papakilala? Sayang naman. Ba't taging helpful reviews Angela Jane? Kamusta dira sa Thailand niya? Basig na kay ka GC ya oy. Pasugura diri. Pasugura imong ka GC diri ya. Is labad ang uwi. Ravan lang taan ni, hindi ta mag-gool. Ano atong kinabuhing pobre. Mga salamat at saan eh? Oh guys, this is publicly. Ayan guys, isang monetized channel yan si ano yan. Yan guys, si Brian Adlawn Fitness. Ayan, isang monetized channel yan guys. Yan, thank you very much Kuya Brian. Wala badang oh. It really hurts. Ayan, sino pa ba yung iba dyan? Sino pa ba yung nandito pakilala kayo dyan? Ay. Magpakilala naman kayo dyan guys. Para may kausap ako guys. Magpa-BG naman. Nasa work sila doy. Ah? Nasa work. Basin unya iya unyang mga 8:30 PM Pinas time. Baka naman. Shout out nila Roy og Palo. Sa mukas Roy og Palo. Dito kakita lagi in town kay way internet sa atua.
Walay internet sa atua lagi taon niya sus ginumusaka pa taon may budkilaton. Huya nakakita ka sa kuan niya sa tanawa sa Brigada News. Tanawa sa Brigada News minggawas ang ato ang eskwelahan sa Nueva Vida Este. Haha, og nahay hayem. Lagi tanaw sa Brigada News yang bagong episode is napakita ang atong ang tao ang este napakita ang budkilaton diya ang naa sa video is si Ma'am asawa ni Kuya Roland si Ma'am Marjorie Buagas unya nasad ko adto char nasad ko adto lagi visit sa kan naman akong gi-share sa akong timeline ako ako na gidrop sa ako GC kinsay gidrop nimo sa imong GC ah. Ayan, thank you very much sa nagpa-BG-BG dito. Sino kaya? It's really hurts. Che. Hayem, Jod. Nagsige may katawa tong si kuan niya basta kuan ra sa Brigada News. Makakita ka adto nga nay bagong artista. Nay bagong artista adto hinggawa sa TV. Kana ka sa lagma lagi. Nana, iningunguga man rong irua oy. May unsay pang uwagan nam sarong ang irua.
Ayan, ayan niya i-play ko tong ano, i-play ko yung how to get this flat stomach. Ayan, ito. Ayan, oh, may paalas ka pa. Ayan, may paalas ka pa. Sana all may kuan na. Hindi ko to i-skip. Kasi pera to eh. Pera, pera. Pera o kahon, char. Ito pa oh. Hab. Globe at home. How to get. Ayan, tapos na sa ano, sa advertisement. Ayan, thank you very much sa bagong tamsak dyan. Hello, mag-love shout out sa inyo sa bagong tamsak. Ayan, nagpe-play ako sa kay ano kay Kuya Brian. Yan guys, mo isang monetized channel yan si Brian Adlan Fitness. Ayan. Malaki na yung ano niya, bahay niya. Road for 3K. Hello to Ate Girly D, Tamsak host. Ayan, thank you very much to Ate Girly D. Baka naman Ate Girly D, BG ka lang dyan. Kung wala, hindi ka busy. Nag-play ako Ate Girly D, oh. Ito, nag-play ako sa pinsan ko na ano na monetized channel sa ano si yan nandyan si ano Brian Adlan Fitness. Ayan. Isang monetized channel yan. Sana all. Diyos ko. Ah, ganyan pala. Ayan Ate Girly D, kung gusto kang ano magkukuha ng tips na mag-e-exercise, ayan. Bisitahin mo yung bahay ni ano Brian Adlan Fitness, ayan. Kasi ano sure BG lang muna then work again. Ayan, thank you very much Ate Girly D. Sana kayo si ano, ayan shout out kay Ate Dabangs and also kay Guapo Just and Family Vlog. Yan, mabait yan si ano, mabait yan talaga silang dalawa kasi nagpi-play yan sa akin. Si Ate Dabangs, si Ate Dabangs, Ate Girly is nag-play siya sa akin ng 5 hour. Oh, ano pala 6 hours. Tapos si ano din si Guapo Jazz, ano din nag-play siya sa akin. Bait talaga. Sana all. Hindi na bumibisita si Ate Girly Day sa akin. Ah, si ano, si Ate Clarice. Busy yata. Yan, shout out sa lahat ng Team United Mentors dyan. Diyos ko, kapuyam po yun ang exercise. Oy. Uy, Diyos ko, Miyo Marimar. Diyos ko, lisudan na eh. Busy yun, LS ni Sir GMC kasi. Ay, kaya nga pala. Grabe talaga si Sir GMC. Grabe talaga yung LS niya. Ang haba. Hindi ko ma-reach. May computer niya naman kasi siya eh. Diyos ko, Miyo Marimar. Ang hirap pala to. Ang hirap ng exercise. Ginoo ko. Ginoo ko. Kung mag-inani ko exercise. Gikapoy gini ko atong plank bitaw ya. Ginoo. Ginoo ko ng exercise sa oy. Ang haguan man ni eh.
Ayan, tapos na yung kay ano, kay sa baa marong irua. Wagan siguro ron. Anong ginagawa mo? Bang isa natin tagalidi. Magsige ka upload video doy. Di ara ko ari doy. Nagtambay para sa MWH. Ayan, sige ya. Sige. Salamat naman dyan. Magsige upload og video doy. Lagi tapos live magbuhat ka video. Lagi mo po yung plano ya bisag mga nugbo-nugbo ragod nga kuan nga video. Ako tambag sa imuha doy. Ay lagi mo po yung buhaton lagi pod magbabangbuang ra pug ko. Magbabangbuang ako sa mga video. Ayan, Veronico Pakulba. Ayan, taga-asa ka. Taga-Buhol, uy. Taga-Buhol ko, uy. Diri ra ko sa Bohol. Veronico Pakulba. Gihalo ka man, ro Pakulba, jud. Ayan, Pakulba. Ayan, taga-Buhol ko. Ayan, baka naman itamsak mo si Kuan. Mo, lagi po yung buhaton niya, uy. Kay, saan na lang. Sana ma-monetize na lagi. Layo pa ko kayo, uy. Kay, ma-monetize ara pang long process pa baw lagi og kuan. Ayan, Veronico Pacolba, baka naman i-like mo si kuan, i-like mo ako ba, i-like mo naman ako, iliki-liki mo naman ako dyan, i-like sa ko Asa ka sa Bohol, ma'am? Hi, ma'am. Sa mukas, ma'am, oy. Asa ka sa Bohol, ma'am? Asa ka sa Bohol man. Taga Bohol man sad ko. Carmen. Nas Carmen, Bohol. Ayan, patamsak naman dyan, Veronico Pakulba. Asa man kadapit sa kuan ba sa naligaw yata to ba? Sino kaya to? Kuya ram sa baa matong irua. Ginoo ko. Basi PR taan ni ara sa baa. Taga Carmen day ka. Ako taga Panglao. Asa kadapit sa Carmen. Ginoo ko. Unsa man yan. Unsa man anong gusto mo ka makahibaw. Asa ko dapit sa Carmen. Ayan. Ayan. No need to know kung asan ako sa Carmen. Ginoo ko.
Basta kay taga Bohol ko, taga Carmen. Dili na lang nako iingon og kanang tawag na. Ug asa ko sa Carmen. Mura taga-imbestiga ni uy, mura kog suspect bitaw. Ginoo ko. No need to kuan na, no need na iingon ang complete address. No ko basig na maayo ba maayo gani kay naka-visit ka sa akong LS, maayo ba kay unsa may chika. Unsa chika nga maayo kay naka-visit ka sa akong LS ba?
mag-mute sa kuya ha kay mag-mute sa kuya kay Diyos ko arang sa baas iro. Lagi ang opo mao pitapihong plano mao pihong plano ngayong ipang-upload. Ayan, hello to Ate Clarice. Tamsak muna work mode pa ako eh. Sige, sige Ate Clarice. Sige, sige Ate Clarice. Thank you sa patamsak dyan. I-mute ko muna to Kuya Brian at Ate Clarice kasi ang ingay ng aso dito. Grabe. Murag nanguwag.
Ayan, thank you very much to Sir Van Ravishing. Ayan, Tamsak Dan Idol. Ayan, thank you very much Sir Van sa patamsak. Ayan, Sir Van, mag-mute muna ako ha, kasi ang ingay ng mga aso ng kapitbahay. Diyos ko, Mio Marimar. Ang ingay talaga. Baka maano ako tawag ba dun, CPR. Saan ka ba ngayon, Sir Van? Saan ka ba ngayon? Ayan, thank you very much to Kuya Brian sa pabidyo niya dyan. Yan, isang monetized channel yan si Kuya Brian. Ayan. Thank you, thank you.
Ayan, 4 millions in my house. Hello, may love shout out sa inyo, Jam. Jiramel, ano, pindutin mo lang yung thumbs up. Wag ka munang ano, wag ka munang pupunta sa live chat. Pindutin mo muna yung ano, thumbs up. Ayan, thank you very much, guys. Hello, host. Ayan, thank you very much to Lizelle Salmaro. Ayan, hello, be. Thank you, Jam. Baka naman, guys, hindi nyo pa katamsak si host. Patamsak naman, Jam. Ulit yung sagi. Panghatag po doon. Nga. Sana all inani nung na-watch ang lima ka bukong tanaw. Well done. Ayan, thank you. Na ayan. Thank you for 5 millions in my house. Hello, mag-love shout out sa inyo, Jam. 1 2 1 2 3 4. I miss you. Sana all sweet. Sana all sweet daw. Ayan, I miss you too sa Amping Dira. Amping Dira. Mas dako ko. Hello to Juan's Vlog. Ayan. Ba't naka-help for review si Juan's Vlog? Wait lang ate Juan ha. Ayan, tamsak. Ayan, thank you very much. Ulita og saging kanang lata ako. Kana laging kanang luod na kanon. Ito. Saan ba yun si Juan's Vlog? Naka-health review si Juan's Vlog. Wait lang. Hindi siya makita sa screen. Juan's Vlog. Hindi pa din. Hindi ko pa rin makita sa screen si Juan's Vlog. Ate Juan, hindi kita makita sa screen. Pero nakita kita sa isang CPO. Nandito ka. Pero sa screen, hindi kita nakita. Kasi naka-health review. Kung nandito ka pa Ate Juan, yung ano mo, yung tawag mo doon, yung main account mo, kung main account mo yung Juan's Vlog, ano mo na lang, na-stress na yan, napagod na yung account mo, ano na lang gamitin mo, ninja mo na lang kung meron kang ninja. I love you, ayan, ulit usaging, I like you, Afatay at Jiramel, Dan Tamsak, ayan, thank you very much. Halo uya pod sa lata ray bilin. Alami man good pod ng lata te. Nagtanom taog saging da dili na to tagaan. Mga ulit. Majog di tagaan og ako mayahog ako'y muna og kaon. Ako'y muna og kaon. Jiramel ayaw pag kanang tawag na ayaw pag daghag comment og kanang emoji. Traidor. Lagi. Ako di mo nagkaon. Ya. Hayaya og ingon ani oy for watching ja kada live na bitaw mahuman ko ja. Ingani sige Ginoo dali arjo ng WH ani mahuman. Hala. Wait lang. Dali arjo jamo ng WH in town mahuman ani oh. Kaya naang no'y manong nahon dya. Kaapan lang dili mo lahutay. Di sila mo lahutay mahuman ba nga kuan. Boring manggupod. Potlon ang kamot. Boring manggupod og sige
sige kan og LS ang buringa. Mong dili malahutay. Biskan ta pug dato pa ta kay natay pang libre og low nga pa paduwa-duwa. Pabarangay na ko oy, kawato ng saging. Sa mukas ipabarangay. Naway. Di pa kinog damo kay tabaangan pa. Iriga nga, char sana all. Sana all may jowa. Higa nga. Di ko maglaway kay day amu ah. Bot-bot di mo nang. Labon na ba pagdog na ho na, wadya mo'y saging. Naisaging, namoy saging mapa na munga. Saha pa man tong uban. Saha pa ulit tong uban. Ayan, thank you very much to Kuya Brian sa pabiji na dyan. Jeremy, alam ko Kuya Brian, ani? Ha, hinatag ra, oy. Maupo. Nas Kuya Brian, ani Jeramel. Kanang isa nga, nagtanawan na si Kuya Brian na ijahang gipataan, ijahang tawan na. Iyahang yung cellphone nga sa akong ilis karong tabangan ko sa WH. Diba? Supportive. Diyos mio, 1 GB. Diyan gipataan ra in town. Medyo ganahilom nag mga ero ari. Huwag pero to kay wow sana all padungog. Wa man jud. Di among igagaw ba igagaw na mo nga naog Thailand. Si Jan ang usaan na ijang gi nag-comment po aning kuan mo usa na nga ijang i pataan iyang cellphone para tabangan ko sa WH. Pasinguton ka ni Kap nga ayaw padungog-dungog kay kawatan ko og saging Nueva Vida Estib padung lapas balik sa muka. Kibay. Kibay daw. Hi Kuya Bray. Musta? Dili to makadungog si Kuya Brian kay basin og iyahan niya gi daw na wani siya gi volume yung cellphone kay nas trabaho man to siya. Manager ba yan si Kuya Brian? Iya rang gibuhat, iya rang gi tawag na, iya rang gi play ra kuno siya while nako ani ga-play ra si siya. Bisag wa siya ang katanaw. Iya rang gi play. Iya ra kung tabangan sa WH. Okay. Nakamusta naman ka na? Okay ra lagi ka? Sana. Sarah! Kamusta naman ka dira? Yan 1 hour na ba yung LS? Okay ra kaayo, aw maayo. Maadyo. namuot ko Jiramil kay sa kadaghan-daghan jud po nimong kuan jud di kana jud mong ilong kay nagmana jud. Promise. Gyunsa bugo na nimo. Kaluoy sa Ginoo sakit pero mao naman jud niya. Mao lagi namuot kay ara yung
Bawo ng ilunga ano nang naay nga ng ilunga ay bikil na ni. At least gwapo mao po. ag, ag ilong na Kuya Wally di mo liwat. Di mo liwat ag ilong ni Kuya Wally kay mo liwat ang mga ilong sa galo. Buliskad. Okay. Bawi sa nawong man, kusog na dugo ang mga galo. kusog kusog bitaw mga dugo ning galo. Kusog bitaw. Digod kalupit ang dugo nga dilapin niya. Daog lagi gahapon ang dugo nga dilapin niya. Sagdi lang na dice. Salig man nakataas ilong. Taas katag. Afatay ha ha ha. Nage. True day halos tanan bitaw. Lagi anak pud ni o tanawa o anak ni manang silang Inday. Di ba kay Galo dyan mugnaong. Ah, anak ni Kuya Roger. Oh, anak ni Kuya Roger, di ba silang Inday sa Natong naong. Natong naong natong ilong. Galo pod. Unya kay kusog man sa ang mga silmaro ha, di ka kalopeg. Tan-awon eh. Tan-awon ni puhon. Mahibawan mo na dahi og kamo puhon-puhon. Mao jam. Delikado og kanang CNC man to. CNC man to. Di buot. Katawa ko CNC man to. Hindi. Si Kasi jugi mura jugi bunawan nag-aning Kasi oh. Nga na flat bitaw. O jud mo murag bukog-bukog ani. Mura lagi diretso taklap. Hala oha. Mabawan na puhon. Mao jam. Puhon. Hinawayon giatay. Di man go tinood man pod. Ngal bitaw pero sayang lagi mga okay naman po, di man po sayang, okay naman po kaya at least galo, pamilyang galo dyan. Hoy Ramel, sunod, paliwatan na ng ilong ni Kuya Walid. Di nang paliwaton, puro galo, ano na dyan po tang luuya, dyan mo po yung mga taas-taas na pag na ilong. Di na ko mutan kay sige katawa. Mo lagi lisod magpugong. Sa lisod magpugong. Dira may sunod kanang sabuton sa ninyo nga kanang ilong sa karo pa pung napoy taas-taas nga ilong nga kaliwat galo. Wa niya sunod kay di na ko bot-bot. Bot-bot ka girl. Ay, lisod magpugong. Di na di ay. Di na mo sipyat. Di pa karon, di ko no. Di pa karon kay sunod na. Ay, aray iganga rin. Inita. Mugama ko og sunod basta tagaay ko wan kay pagsisaryan. O si Sarian na juga sige kay si Sarian naman kakaron.
Uy, Lord. Ayaw na lang panganak. Hindi na lang manganak. Istiwa dyan may 100k. So, replying. Sa dilaw na buwan. 28 minutes ago. Lalubat. Oh. Lalubat. Oh, di ma. Wanay lubat judi ay. Gagi. Hindi man lubat ang smart bro. From the bottom to the top, tell me mama, she's on me and why. Pila na kuan? 1 hour. Maihaw pala ako manok. Mga o gani, Diyos ko, manganak pa ka, 100k lagi mo hatag na ko magama na, ha? 100k lagi, imo hatag na ko magama gud ko, pisto. Mano mampugay pag umangko na. Yan, nawa, nag-isa, kaysa yung nawa, na to ani. Mahala po ng mga anak, no? Wala, di ko, wow. Titit na tito, midot na amo ang barabits ng trabaho. Barabits. Kaya labad ang uwi. Ang inita manggod. Ha ha ha. Asa man Jasmine karon? Wala gyud nagpabujag. It's really hurts. Nana po ning iro, uy. Arang sa baa, mga si PR tani. Asang i-mute ka rin, nawa naman po. Si PR taning iro, Ginoo, sayang WH kung mas si PR. It really hurts. Nana po do. Ayan, hello. Mega love shout out to Sir, ano to sa, wait lang.
Ayan, mega love shout out to Sir Ayan Bradley from United Kingdom. Ayan, thank you very much, sir, for coming my LS. Ayan. Did you understand Tagalog, sir? Hello to Sir Brian from UK. Ayan. Diyos ko, magkabalintuwa dyan ang English. Ano mo reply ni Ron? Mag Q&A na dyan tanig English. Ayan, baka naman, ay joke. Dili man ni baon sa ni makasabot baka ni siya. Ayan, did you understand? Most of it, yes. Yes, most of it, yes. Ayan, thank you very much. Makasabot. Ano pala, makaintindi ka pala ng Tagalog. Ipihan sa bata, dili pahawid sa lain. Ayan, most of it, yes daw. Ayan, makaintindi pala ng Bisaya Tagalog si Sir Ayan. Ayan, thank you very much naman Sir Ayan sa pagdalaw ng LS ko. Baka naman hindi mo pakatamsak si host, ganun. Wait lang ha, i-search kita sa Ayan, Bradley. Ididikit ko to yung hindi siya searchable. Ang daming Ayan, sana ba? Hindi, Ayan, Bradley. Sir Ayan, baka naman, main channel mo ba yan, Sir Ayan? Sir Ayan, main channel mo ba yung Ayan Bradley? Diyos ko, may marimar. Ayan Bradley, hindi ko, ang daming Ayan Bradley. Hindi ko makita yung ano mo, channel mo, Sir Brian. Oh, Sir Ayan. May iba ka bang channel, Sir Ayan? Buti nakapunta ka, Sir Brian, from saan ka bang GC? From Team Ka Alright ka ba? Diyos medyo marimar. Ano po ning iro? Charge sa muna ako. Sige. Just Sige, Jeremy. Sige. Just licking the views to honest as I'm not long walk up. So, ano pala? Hindi na ako. Speechless na ako ngayon, gag. Speechless ako kay Sir Brian. Diyos ko, nagdugo ang ilong ko. How did you find my channel, Sir Brian? Do you have a main account, Sir Brian? Or this account is already your main? From United Kingdom. Ayan, live tayo mula sa United Kingdom. Ayan, baka naman na Sir Brian, kung naintindihan mo ako sa Tagalog, i-like mo naman ako. Recommended by YouTube. Ay, recommended by YouTube. Ayan, recommended by YouTube. Ayan. Thank you naman. Thank you very much, Sir Brian, for playing this sa mas. Wait lang. Saman. Kiring blue? Oh. Recommended pa YouTube. Ayan. So I challenge a video of your and you're enjoyed. So a challenge video of yours and I enjoy.
and enjoyed. What challenge sir what challenge sir recommended by YouTube? Oh my God, you're recommended from YouTube pala para kaya nakapunta ka dito. So ano Sir Brian, pwede ka bang magtagalog? Baka ano baka palagi akong nagsasalita ng Tagalog hindi mo na hindi mo na naintindihan. What challenge sir? What challenge? Diyos ko Mio Marimar nagkakuan na yung English. I think it was the I think it was the no brief challenge. Ayan. How does it feel? Ano yung nararamdaman mo dyan? Diyos ko Mio, Diyos ko Mio Marimar. Nagkabalintuwad no ang English. Uy. Ayan. I need to mute my LS kasi may bata.